I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Mulutaw ang mga dimples, no? So, Alea, karon pa lang? Ako na si... kinsaman ko. Madam, No. Call me Mommy Merced. Mami Merced? Yes. And remember, adto ka na ako inigiskwela nimo. Ako ang mahimo nimong guardian ug ako ang mapaeskwela nimo. Wow, Ma! Wa ko magkomedya, Del. Ma! I love you, Ma! I love you so much! As much as possible. So, bungga na kayo. Klaro na kayo yung birthday celebration inigaw. Kinsang birthday? Kang Alea. Oh, so, timing ang akong pag-ani. Adto na nato i-held sa Cebu. Ayaw lang, Ma. Kay doon ako gisaad sa parents ni Aliyah about ang adlaw. Kana lang, ato na lang ihatag nila, ha? Okay. Mas maayo sad nga ikailan ako sila. Wow! WOW! Wow na wow! Dako ni nga selebrasyon kun mao. Aliyah, are you happy? Lipay ka ba? Oo. Maligaya ka? Oh, sir. Kaning, unsa kay mayo? Kaning, tito na lang sad, tito. Tito na lang sad, Aliyah. And Ate Shin here, ha? And me? Kuya Del. Shit. Buisit. Ay! Kabuisit ba? Gana bang manungog man yun ng higayon? Ayaw gyud kog tuyo ing higayon na ka. Kay si Pauline, dili ba gyud mo to og karma? Kay kung doon na maganigigabaan rong panahon na, maotong tao nga mipaluhod na ko sa unang higayon tungod sa akong pagpakabuang niya. Dili gyud unta niya ang ayan nga gitandog ang akong karbo. Kay dili gyud na ako itukot. Suma. Unsa may nahitabo? Ako ba'y nauwawan sa adlaw sa kasal? Nga ako may wa mo tunga? Lahi si Pauline. Sakit ni kung maunay maningil. I-take for granted ko ninyo. May ninyo, no? Labi na yung paludhon ni sa ordinaryong tao lang. Parehas ni mo, Del Rosario. Kinsa ka ba kung itandi sa kinabuhi o pagkatao na ako? Ha? Mas daghan kong sabi kung itandi ni mo, Del. Ikaw, unsa may source ni mo of income, ha? Unsa ba? Kana lang imong pagka-engineer? Pero, wa pa yun ni mo practice, eh? Wa ni mo practice, eh? Tungod kay nabuang gas imong pagka-charity vlogger. To hell with you. Delete. Delete, delete, delete. Erase. Oh my gosh. Kinahanglang mawa ka sa kong huna-huna, Del Rosario. I hate you. I so hate you. Murag mawali na tayo ni Kuya Da. Bantay ko gawa mo iluga na ni mama ni mo sa imong pwistos kasing-kasing ni Aliyah. Bitaw, bitaw. Kusog kayo nga mapadako sa o. Oo, padako. Ingon gyud na siya ana. Basta
makagusto og ma-inlove sa usa ka tawo. Ihatag hantod ang iyang kag. Mao, budak ko yung una yun. Okay. Tapoy gid daw, tapoy gid. Magtayon kay kagawla. Adios. Past is past ba ya? Love, limot ka. Why problema, kuya? Nakailabaya ka na ako. Dili ako ang tipo nga madinumtanon. Once nga mga yun na gani na kong pasaylong o sa kasadaan, Saan? then, wado na ako sa akong una-una ang nahimo niyan sa. Then I praise you for that. Da. Gaw kining parang nagplano ba tingali si auntie nga kanang pakyawon ang tibok mall? Kay hangtod ron, wa pa mo mahuman og pangumpra. Katawa kog dako. Nagkadakog yung baba ni mo, gaw. Natuwangay. Bitaw no, pagkaswerte ni Aliyah nga nadani-day niya ang pagbati ni Mama. Maog yun. Mau yan. Di ba yan na ingon anak kadali nga dakpon ang og pahimuton pagit si mama. Pero sa usa lang kapag pamilok no, nakuha gidayon ni Aliyah ang iyang simpatiya. Simpatiya. Unsa may bertod anang bataa? Her sweetness. Oh no. Mami, ngano ka? Dili lang unta siya masayop sa pagsulti ni sa among nahimutangan. Mami? Ay, salamat. Kay milabay lang. Darling, come on. Manggawas na ta. Husto na ning atong gipamalit. Mabalin taglaing nga butik. May nakita ko. Aha. Di nila sa mo ha. Kay pangitawan ako sila sa Mama. Uy, hala. Kining Nakakita sa di ay ka? Ni Pauline? Yes. O nga, dili na taangay nga magdugay din eh. ok, nana sila si auntie. Atol na sugaton para makasibat na ta. Igaduhang adlaw na ni sa kong pagbalik din sa Davao. Pero napakyas ko nga ako silang masugatan. Para unta matultulan yun na ako kung hain ang ilang bagong lungka. Well, I know. Usay ni mga adlawan, ikasugat ra gihapon nako sila. Kitag yung tulo ang gipakita sa buhi niyang kalag, no? Ha? Usa kay buot ipasabot ini? To be more vigilant kay dangerous og utok tong atong gilikayan. Yes, sa iyang kinaiyak. I know. She can easily ruin our lives. Especially you, son. Maong ayaw gyud taon pagkumpiyansa sa imong paglakaw-lakaw. Los kumpiyansas. Mihapdos na unta ang akong tiyan. O gusto ko makaon. Pero gidaog ko sa tensyon maong mapas mo hinuon tang tanan ini. No. Ana ta sunahan. I'm sure ganahan si Mama diha. Kining sayop yun ka. Unsa? Huwag ka makakita ng nagbarog doon lang ng tindahan ngayon mong gitudlo. Oh. Look! Uy! Sirit! Ha? Sirit! May langganan kini kabantay ko. Good move. Hindi ko masayop sa paghatag nimo nining tahasak kay bilib kay kunimo. Abti kay ka. Sukad mo ka makatilaw sa kabuang atong mga saunon ta nimo. Nagmat ko naman good ko. Ha? Matngon gyud ko. Isig asang napita syudad nga atong taakan, ha? Maglihok ang mga mata mo na bang kabantay ka ng 60. Mao na. Og si Ariel. Murag si Ariel. Kabantay ka? Kato ato amigo. Migo na to. Mao yun. Nagtanaw pa. Unahan ko pirmikit ang good pirmikit. Mag-unaman. 60 man palantaw. Maglihok ang ako mga mata. Idol ko man to. Parang tanaw ko sa palibot. Di ko gusto masugamak na sad. Ha? Lisod kayo masugamak na sa atong amaw nga bayhana to. O sabay problema nga nabalik man ta sa agi, Glenn. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!